anang tigpadagat sa kamasubran. Tigpalanog sa kabubuton sa katauhan o tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, Iliang, DYRF Radio Barza, 12 sa dial sa inyong mga radyo. Pagampo alang sa umaabot nga ika-19 nga General Chapter sa mga kaparian o brothers sa Society of the Divine Word. Nagapasalamat kami kanimo o Santissima Trinidad nga Diyos. Naghatag ka og kahayag, ikaw ang kahayag, nagdasig ka sa kahayag. Kami na malandong uban sa among magtutukod nga si Saint Arnold Jansen. Maluluyon gayud ang mahigugmaong Diyos nga nagbukas sa kahayag sa akong mga mata ug karon nadasig akong mulamdag usab sa uban. Danagi kami aron kami makakita sa mga samad nga kinahanglang ayuhon. Dasiga kami nga magmatinud-anon sa among bukasyon ug mahimong mga mamugnaong mga tinun-an sa among misyon. Samtang nangandam ang mga kaparian ug mga brothers nga SBD sa ilang ika-19 nga General Chapter. Uban ni sila sa ilang panag-uban sa panaw. Panalangini ang matag miyembro sa pamilyang Arnoldos. Bulahan nga Birheng Maria, inahan sa pulong sa Dios. Tabangi kami sa pagpalawom sa among pagsalig kang Hesus, nga imong anak, kinsa nagsugo kanato. Ang imong kahayag, kinahanglang mudanag ngadto sa uban. Amen. Maayong gabi, ang istasyon DYRF 1215 sa dial sa inyong mga radyo mutapos na usab sa iyang pagsibya karong adlaw. Ang istasyon DYRF nagsigla sa gikusgon nga 10,000 watts. Nanukad gikan sa ground floor Dingman Building, University of San Carlos, downtown campus Dalan P. del Rosario, Dakbayan sa Sugbo. Gidumala o gipanag-iya sa mga kaparian o mga brothers sa Society of the Divine Word, sakop sa Catholic Media Network. Ang transmitter sa istasyon DYRF nahimutang sa Ginabsan, Basak, San Nicolas, Dakbayan sa Sugbo ug gitahasan kini sa pagsibya sa National Telecommunications Commission sa permit number BSD-0531-2022 sugod Nobyembre 28, 2022 hangtod sa Disyembre 31, 2024. Ang istasyon DYRF usa ka commercial nga sibyaanan apan gitahasan usab sa pagsangyaw sa ebanghelyo ni Hesukristo isip kahimanan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Ang istasyon DYRF giatiman sa mga musunod nga mga lisensyadong technicians sa National Telecommunications Commission, Republic of the Philippines: Alfredo Lape, Julius Caputulan, Joseph Borla o Auriculo Aragon. Kami kinasing-kasing nga nang hinaot sa usa ka mahinanukong pagpahulay uban ang grasya o panalangin sa labang makagagahom. Ania ang atong nasudnong awit.